Pamahaw tag bulanghoy. Bulanghoy among pamahaw. Unya naay bulad. Nay bulad. Dayon naay sabaw nga noodles. Unya paghuman akong kaon ani, pamahaw, nay duha ka marang hotdon ko ni kaon ron. Mga on tag bulanghoy. Kaysa tong gimingawan sa bulanghoy, oh, kaon kog bulanghoy. Unya naay bulad. Gidalhan mi naman gina sa luto nga bulanghoy. Nya naapoy bulad. Ay mo ni ang pamahaw karon bulanghoy ug bulad. Sudan. Mo ning kinabuhi namo diri sa Mapua. Nya akong kinabuhi diri kaog bulanghoy. Mao mi ang pagkaon bulanghoy. Nya. Parisan din sa buwad. Tignan si kapitan ko, bukan yan, nagwalko ko na sa kuwan. Ay na si Alan ba? Sila ba dito riyan, abalan na. Ang di sa bukid, ug magkugi na kay pananon, di jud ka magutuman. Kay na may kuan, mga bulanghoy, kamuti, saging, ana. Ya. Kami tata na nagigya bisa. Utan tangko sa gis niya. Pinunuan. Sigularan. Gis. Kaya lagi lang siya. Ay, gasto. Agamo ramay. Nami bulanghoy. Ramay kuan. Gasto. Diri sa muy kwarantinan, Naluto ito. Naluto rin siya gamong gamit. gilabat ni siya nya. Di sila pwede makaduol sa mua. Tama na sila sa labat. Sa kawayan. Kay bawal man sila mosulod. Bawal pud mi mugawas. Kay ug mugawas mi 14 days man nya. Kung magawas mi, balik sa uno. Man kinahanglan di jud mi mugawas. Nya sila pwede ra sila mo kuan mo anha sa mua kay labat naman kawayan nya. Magdungog raman ang kumag istorya mi. Muna. Labo niyang bulanghoy, labo. Labo nga bulanghoy. Muna kung baon sa una, sa high school pa ko bulanghoy. Nya. Kaya sa dag buwad. Puman ako kaon magkaon kog marang. Hando ka marang gay nagihatag sa mga bata. Nga to pay tulo ka bukda to gitanugan. Ay hinog na ni siya, gidala nila ganiha. Puman ako kaon. Puman ako kaon. Yung kaon kog marang. Kaon ako kog marang. Oh my God! Wow! Oh my God! Wow! Karantin na din yun. Huy, agsabaay. Ang tag marang. Natuloy akong liso. Marang. Ako ning sulayan kung mahurot man ako ning isa ka buok marang. Pero murag busog naman ko.
Unya na. Unya na ay hilap di kay dana na dekorasyon. Exercise ka lang muna. Ito ka man eh. Bulat na. Lagi tulong ra diretso walang giusap. Ginhawa na ako hutmon pero di man ako ni mahurot kay arang daghan na. Di mahurot ang busog na kay ko. Ako nahurot. Grabe ka daghan. Daghan kay glusak. Daghan kay siya glusak. Makaya. Busog na ko, busog na. Gihatag na ko sa akong partner ang kuan marang kay di mahurot. Nya giyang gikaon. Dara. Dara ka og marang. Arang daga naglusak sa marang mao nang dali ra kay ko nabusog. Daghan kay glusak mao nang dali ra kay ko nabusog na. Arang daghan na sa lusak. Grabe. Abi na kog makaya ra ako mahurot tong isa ka kuan. Arang dagko man. Daghan kay glusak mao nang di jud makaya. Di na ko makaya. Arang daghan na bulaos ang kaon. Oh. Kaon ng bulaos. Mahurot tayo mo siya, Wen? Dili, arang ito yung iban. Di ba istorya sa tarong ko? Mahurot ba tayo mo siya, Wen? Agoy. Wala ko nahurot ang kuan. Wala ko nahurot mao nang arang busuga kinabugatan sa tiyan. Di jud ko kahurot sa isa kamarang. Nara gitiwas og kaon sa akong partner. Ang partner dili mo tingog, amang. Mo nang laguton ko. Dili supportive. Lami yung datog kaming duha jud ang magkuan pero amang di mo tingog. Ikatulong adlaw na karon sa among pag-quarantine. Ikatulong na kaadlaw karon nya. Gikuhaan mig temperature kaganiha. Okay ra pud. Nya gani na gihatdan mi ni mama sa bulanghoy. Gihatdan mi ganina ni mama sa bulanghoy nya. Na ay kuan buwad. Nya nagluto man kog noodles. Amaw to akong gipamahaw. Bulanghoy. Maro man dyan kinaon namo dani sa bukid bulanghoy. Nya mao lagi na nga kuan. Diskarte lang. Paanad-anad lang kay kung di ka maanad sa bulanghoy na magkutoy jud imong tiyan kay bulanghoy ra mo jud naa din he. Mo nang gimuta man ko eh. Gimuta man ko. Mao nang ikaduha, ikatulo na ikatulong adlaw na karon sa among quarantine arang dugaya pa. Thank you so much for watching. Kung baguhan pa kayo sa aking channel, please don't forget to like, comment, share, and subscribe. At pindutin na rin ninyo ang notification bell para updated kayo sa akong mga video. So, daghan salamat sa inyo ang tanan. Bye!